Ang pagkamaunongon gikinahanglan. 2 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 3. Pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Mga sundalo kita ni Kristo, ug sila nga nagpasakop sa iyang kasundaluhan, gipaabot nga mubuhat og malisod nga buhat nga magahatag sa ilang kusog sa hilabihan gayud. Kinahanglan natong masabtan nga ang kinabuhi sa usa ka sundalo usa sa agresibo nga pakigubat sa pag-antos ug paglahutay. Alang kang Kristo, atong antuson ang mga pagsulay. Wala kita nakigbahin sa pagsundog sa mga away. Paghukom dili sa imong kaugalingong kusog, kundili sa kusog o grasya nga gihatag sa Dios nga imong ipahinungod ngadto kaniya karon pa lang sa matag gahom, matag abilidad. Kamo unya mosunod kang Jesus tungod kay siya nagsugo kaninyo, ug kamo dili mangutana kun asa o unsa nga ganti ang ihatag. Sa diha nga ikaw mamatay sa imong kaugalingon, sa diha nga ikaw mutugyan ngadto sa Dios sa pagbuhat sa iyang buhat, aron ang kahayag nga iyang gihatag kanimo mudan-ag sa maayong mga buhat, ikaw dili maghago nga mag-inusara. Ang grasya sa Dios nagbarog aron makigtimbayayong sa tanang paningkamot sa paglamdag sa mga walay alamag ug niadtong wala mahibalo nga ang katapusan sa tanang butang haduol na. Apan dili buhaton sa Dios ang imong buluhaton. Ang kahayag mahimong mudan-ag sa kadagaya, apan ang grasya nga gihatag makapakabig lamang sa imong kalag, samtang kini mopukaw kanimo sa pagkooperar sa Dios nung mga ahensya. Gitawag ka sa pagsulob sa Kristohanong hinagiban ug pagsulod sa pag-alagad sa Ginoo, isip aktibong mga sundalo. Ang Dios nun nga gahom mao ang pagkooperar sa paningkamot sa tawo, sa pagbungkag sa salamangka sa kalibutanon nga pagkalamat nga gipahamtang sa kaaway sa mga kalag. Gipasidunggan kita sa Ginoo, pinaagi sa pagpili kanato isip iyang mga sundalo. Makig-away kita nga maisugon alang kaniya, magmintinar sa katungod sa matag transaksyon. Ang pagkatulid sa tanang butang, mahinungdanon sa pakigubat sa kalag. Sa imong paningkamot alang sa kadaugan batok sa imong kaugalingon nga mga hilig, siya motabang kanimo pinaagi sa iyang balaang espiritu nga magbinantayon sa mataglihok, aron dili ka maghatag og higayon sa kaaway sa pagsulti og dautan sa kamatuoran. Kita mga sundalo ni Kristo, siya ang kapitan sa atong kaluwasan ug kita ubos sa iyang mga mando ug mga lagda. Kita kinahanglan nga magsulob sa iyang hinagiban, kita pagamanduan lamang sa ilalom sa iyang bandila. Kita kinahanglan nga magsulob sa tibuok hinagiban sa Dios ug magbuhat ingon sa pagtan-aw sa universo sa langit.